Mga kasama, kumusta? Kini gapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga magkahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Padayon ng takadon ang isuwa tampo nga gipadagikan sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag sa nga Joffer. Si Crystal ang akong uyab nga tuas sa Dupay. Matag panawag niya magpaymangno nga tahuron o irespeto ko gyud ang akong amahan. Mausad si Mama nita. Dili siya gusto nga masukol sa akong amahan. Pinangga ni Mama si Papa, busa gisabot ko siya. Kauban ni Bay maning nakalarga gyud mi paingon sa Manila. Dito kanunay nga nag-update nako si Crystal. Usa kay gayon ni Ana nanawag si Papa Magno kanako. Natinga ako. Unusual kaayo kay sayod ko. Unsa kataas ug garbo ang akong amahan. Panwa na ko damha ang akong mga napati gikan kaniya. Puno sa pagpasol o kinasing-kasing ang iyang kipangayo ug pasaylo. Way kabutangan sa gibati kong kalipay. Bidungog yun sa Ginoo ang among mga pag-ampo. Alang sa hingpit nga kausaban ni Papa. Niabot yun ang adlaw nga mulaga nami ni Bay Maning para Dubai. Niya nagyugtas na iya. Ug mulargahay na punta para sa atong direct flight sa Dubai, by Joffer. Oh, Bay Maning. Good luck dito duha. Alang sa katumanan sa atong mga pangandoy. Para sa atong mga mahal sa kinabuhi. Tana, Bay. Uli niya na ta para sa immigration counter. Oh, Bay. Handa mo lang natong daan ng atong mga dokumento. Para nga, diretso-diretso na. Crystal? Welcome to Dubai, UAE! Salamat, Crystal. Si Bay Maning di ay. Kauban na ako sa trabaho dito sa ato. Bay? Muna si Crystal. Nice meeting you, Maning. Welcome diri sa Dubai. Nalipay sa ko nga na imamat ka, Crystal. Salamat kayo sa mong pag-welcome. Actually, nisabay ako ni nagsugat niyo sa airport. Free board and lodging ang package sa working contract na inyong gipirmahan. Pero, ikaw ra maning mo accommodate sa room nga intended unta niyo ni Joffer. Ha? Kaya nga naman, ma'am. Asa res by Joffer, Crystal? Bitaw, Crystal. Siyempre ka nga, no? Gipangandama na po na akong Nigkuha kong apartment unit para mag-usa na taog payo din sa Dubai, Joffer. Mao ba ay, Crystal? Ikaw ha? Gisurpresa ko ni mo ani bayina, ha? Good luck ninyong duha. Happy na po ko para ninyo ba Joffer, Crystal?
Mao ni ang imong room maning. Okay ra ba nimo ni? Oh, kayo. Nindot na niya. Ayo. O amping na lang din Bay Maning. Nakita naman gilitaw gihapon ta. Kung kay kauban na bantag kumpanya. Salamat ka ninyo, ha. O makita-kita na lang niyata ninyo sa trabahoan na to, nga kumpanya. I miss you. Giming okay ko ni mo, Joffer. Ingaw na sa bakay ko nimo. Karon, niya nagkakasa ako ng napokton. Crystal. Joffer. Happy ka sa itong gibuhat? Yes. Super. Happy ka kayo. Ikaw. Happy mo lang. Natambala na gid akong taminaw ni mo. I love you, Crystal. I love you too, Joffer. Joffer and Manolito. I am Mr. Abdullah, the manager at logistic department where you both are under its supervision. Mr. Abdullah, We will do the best as we can to serve this company. Thank you very much. I am always expect excellent service from the Filipinos like you guys. So, good luck. Taas ang pag-ila sa mga agawang Arabo sa sama namong Filipino OFWs Priscilla. Kanunay nilang ipanghambog ang mga maayong serbisyo nga nahimo sa mga Pinoy. Angay kitang maninguha nga dito makasaan din, hibay. Okay, lisod na kayo. Mas istrikto ba ang ilang balao din, sakto dyo ka, Joffer. Sa ato pa di kita ramoy pareha sa kumpanya nga gitrabahoan bay. Si Crystal to day bay kung asam siya magtrabaho sa sislain. Oh, Bay Maning. Ngano di man mosugot nga nahibaw man siya nga ako ng obligasyon nimo isip magwang. Ang angbi, nagtipo naman kaha mo. Oo lagi. Pero wa na magpasabot nga pasagdan na lang tamo diha. Sorry kuya ha. Nabala ka naman ko. Wa kay angin kabalakan ha. Tumanon ginako ang akong gisaa din mo. Inabi na gid nimo. Hindi Rachel. Salamat kuya. Pagtarong lang gyud sa imo pag-eskwela. Mao ba? Nagtuo taon. Ug di na nako siya kayang gastuhan sa college kay nagtipon na lagi kunuta. Well, gusto ba siyang hunahuna, Joffer? Krista, May pa si Rachel nga imong manghod. Kaya nakahuna-huna pa na.
Og nibati pa siya kaikog na ako. Crystal. Ma, nakuha na ni Rachel ang kwartang gipadaan ako diha ninyo? Pito naman ko noon niya niya gikan sa eskwelahan dong para mausara. Oo. Sakto sad ma. Pito na lang din niya tuod. Dong, ayaw na lang kayo palapig ko na huna na mo din niya. Ay maikog na ni Day Crystal, uy. Nagtipo na bayak mo diha. Pastilan ma. Huwag inasaw na huna ni Crystal. Okay na gina kayo sa imbahin. Ay, maulagi ba? Kay nagtipo na bayak mo. Tingalig malain siya bahin ini. Nga, giubligar gihapon minimo lakip ng pagtuon sa manghod mo. Basta kay ayaw na ninyo guna-una ang mamanita. Buotan o masinabuton ng pagkababae si Crystal. Maglaro kayo ragot ta, Joffer? Naunsa ka? Ako na may kapasagdan ni mo bayad sa rental aning apartment. Sa bill sa tubig. Napay kuryente. O niya sa internet pa gyud. Unsa ko ni pinuanga? Ako na lang gitanan. Crystal, nahibaw ka yun nga na ako'y obligasyon sa akong mga ginikanan o pagtuon sa akong manghod. Naasab ko'y pamilya sa Pinas. Pero, naguna-una ako labaw sa tananing ato pa nagtipon. Mas priority ti ka kay nagtipon na ta sa mas magtiayon. Pero ikaw, kinsa may mong priorities? Dili ako. Dili nga ato pa nagtipon. Kung dili ang imo gihapong pamilya nga naa dito sa Pilipinas. Crystal, abi mo kung ako ang nakasabot na sa akong sitwasyon nga ako'y breadwinner sa pamilya. Nagsalik sila na ako. Unta na guna-una, sagangan na mo ko obligasyon bisag mo share man lang kasta ng mga bayranan. So, unsa man? Mag-iyahay na lang ta? I-grab ko na lang ang free board and lodging sa package sa kontrata? Joffer, Wala gi ko'y laing choice, Crystal. Kaya wag gi laing mo buhi sa akong mga ginikanan o gigsuon. Ako na lang. unfair man gud para na ako kiniklasiha sa sitwasyon. So, atong sulbaron. Ugway laing opsyon. Mag-ihay ta. Unsa? Dinakop kayang pasagdan sa mama o papa. Ug ang pag-eskwela sa kumanghod. Ibaw ka? Unfair kay ka? Yes. Mo ni tinuod. Pasaylo ako, Crystal. Pero dili na ko mahimong pasagdan ang akong pamilya. Dili, Crystal. Sa ato pa nga, wala mo magkasinabot og si Crystal bay. Bay maning. Naasab siya punto, pero sa man nga, sa klase sa itong trabaho. Di yung kay taniya nga, di opisina kung sweldo ng hisgutan. Tinuod na, medyo pero. Sama pa kong hunahuna. Di mahal ako siya, pero ang problema, wala ko i-share sa mga gastuhan sa among panagtipon. Misunderstanding naman na bay. Istoryahin lang sana ninyo. Usayan na ninyo sa minaayong pagkahusay. Bay maning. Naglibog ko atong hikayuna kung unsay angan akong buhaton.
Gimahal ko si Kristal, pandili sa dako mahimong pasagdan ang ako mga mahal sa kinabuhi nga nagsalig kadako. Mga kasama atong sundanugma ang laing sumpay sa suwagtampo ni Joffer dinhining atong tulamanon, BagOng Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw.